Ano na obra mo? Bakit? Seriously? Kalamansi, abe, pakita. Ang kamot padalom. Totoo pala yun, ha? Why? Oh, why? Why ka nasluman? Pati panit na kaon mo? Pila ka bilog? Pulo ang kabilog ko. My God! Totoo pala yun, ha? Feeling ano mo na kaon datili. Ala, simutan ko aslom sa kalamansi. Kuya, tino lang ninyo. Di ba kaya matamis man? Oo. Maaslom eh. Totoo pala yun, ha? More nutrients. Yeah, I agree with you. Pero ang aslom, di ko carry. Pati ang pait sang panit. Hindi mapait ang panit. Kumbaga doon ginalasan niyang aslo. Wow! Bongga, girl eh. Gutom. Gutom, girl. Breakfast. Ay, ko pa makaya. Diri siya nagkuha, oh. Guys, ba't ko sila magkakalaman? Kaya, Ako na bang Di ba kagina, may kikaon ka man? Ika-third batch mo na ni, no? Girl, bongga kaya, girl. Wala ka man kayo nulso sa kinobra mo. Tama na, mabusan bunga. Akigan ko. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Butuhan ta si Ma'am Rosel Maliza sa pagkakonsihal 17 sa baluta. Kabaguhan na nga ginaampay, karon na tuwang makabot, ayaw lang yun yung kalimot na siya iboto. Ma'am Rosel Maliza, siya ang atuang iboto. Ma'am Rosel Maliza, siya ang atuang iboto. Ma'am Rosel Maliza, ayaw lang yun yung kalimot, si Ma'am Rosel Maliza atuang iboto. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Sige, kung bright ka og math, nakoy pangutana sa imuha. Nado kay 100 pesos. Niya karon ang 40 nawala nimo. Unya kay gigutom ka, nipalit kag kwek-kwek so 12 pesos. Unya sa paglakaw-lakaw nimo nakahapit kag simbahan, nihatag ka og 20 pesos sa donation box. Ang nabiling gibutang nimo simong pitaka kay basig mawala na pod. Pag uli nimo balay gitagaan nimo imong igsuon og 10 pesos. Karon akong pangutana, simple lang gud kaayo ha. Nganong wala kay uyab?